Sa silingang lalawigan sa Bohol, gidugog ang usa ka agri-tourism farm sa lalawigan tungod sa iyang organic food. Kini ang Iyaa Eco Farm nga nimutang sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Tagbilaran. Iya kini sa pamilyang Ulaer nga gilang nagtikad sa organic farming sa lalawigan. Tungod kay usa kini ka farm school perfect place usab kini alang niadtong gustong magkat-on sa organic farming. Apan, syempre, gibisita kini tungod sa iyang relaxing ambience nga mamahimo kayong adto mag-relax og aron makapahuway taliwa nining kainit sa panahon. Din hinadapit imong makit-an ang nakalain-laing matang sa lagutmon og utanon nga gitanom sa maong imong kalingawan og pamunit aron ipaluto. May mga binuhi usab kahayupan sama sa kanding. Fresh from the farm ang andamong mainom ug makaon sama sa mushroom, chicharon, kamote, turon, chips ug pizza nga topping sa puso sa saging, spaghetti ug vegetable salad. Kilauman nga ang food tour makatabang aron mapalambo ang ekonomiya sa dapit. Gibansay karon sa Department of Agriculture, Institute of the Provincial Government sa Bohol ang adunay mga kaumahan aron mapalambo ang food tourism sa lalawigan.